Mao din ni ganina guys, tong nagsuroy mi kay mangita mi og thermos. Ang DIY day kay wala man day sila thermos baligya. So nagtan-aw na lang ko aning pitchel na siya buy one take one. Tapos wala man ko kaangay ani kay plastic man siya. Dili man siya bildo, mas ganahan ko og glass. Kay kung kana bitong mag-juice ka, murag mas lami gud kung kanang glass nga pitchel imong gamiton kontra sa kanang plastic. Nga mangita na pud ko katong non-stick fan mo na ang primero na ako nga gitry kay kanang ganahan ko siya bugat siya nya kanang nindot siya ba nya mo tong gitisting na ko siya kay na may price reader diri sa DIY no, so gitisting na ko siya kung pila siya kay para di ta masyak og maditsura tag pa counter no nga wa ta kabalog pilay price. So ako ani siyang i-testing diri sa price reader og pila jud unya samtang magtanaw-tanaw pud og baso, pero kani ako jud siyang gitan-aw og nabay mga flows mga ana-ana ba nga wala na ako sa to gidayon kay murag mahal man mo tong nangita balhin na pud mig lain mo na pud ni nangita mig pitchel, so nakakita ra gyud mig bildo nga pitchel unya ako lang komedyan akong anak nga mahulog basta perting kuyawan ni ay sige gud iyang mata kabinyag tinuod ba wa siya kabantay nga nanaday kay una nga mag-joke siya niya kani guys ang pitchel mo na among napalit tag 172 nga pitchel nindot siya kay glass niya kanang tama gyud siya ba nga mao ni katong napalit na mo nga thermos yellow, syempre my favorite color unya kay wa man na to gipalit ganina to akong primero nga tan-aw kay pricey man gud siya 700 kapin nya murag di jud makaya sa budget, pero kay gusto man jud ko palit ani kay dugay naman jud ko nangandoy ani nga magpalit, so nibalik na pud ko diri kay akong utok ba mo ingon jud nga mobalik mo palit jud ko ani balag ini kauman wala na dayoy wa na mabilin sa kwarta basta kay makapalit jud ko ani akong gipangandoy nga non-stick fan. So nangita gyud pud ko kanang makaya ra pud nako ba nga kanang kuan affordable unya at the same time ang quality niya nindot siya naigagmay, so ako pang gi hunahuna og kaning gamay o kaning dako kay para kanang syempre og magluto kani akong gipili kani siya kay pwede kong magprito nya pwede pud siya kung kanang gulayan bitaw kung magulay ko halimbawa sari-sari ana sa subakan na gud og tinapa basta kay ang kalha non-stick fan mulami na siya balag tinapa ray sagol sa akong gulay okay ra na nya mo na ako sa gitan-aw ang price kung makaya ra ni sa akong bulsa kani akong paliton kay kani may akong nagustuhan adto na pud ko sa price reader kay para makakuan ko pag kuan ako sa kanang presyo murag makaya-kaya ra 472 kanina lang sige na go na para wala na gyud kuan i-go na nako ni